So good morning mga gaknos. For this video dahil nagkuhan mi, nag-andam na sila. Nag-andam sila parang kuha ni Lola kay first anniversary ni Lola sa diyang pagkamatay din. So that's mama. Naghimog Diyos. Naghimog Diyos. Ha? Dara mo guard na mo para di mo way mo sud tao ba mo ni sila. Paboretas kusina kay namandari sila nitapang man sila kuan. Tabang sila gunok diri sa bahay kay medyo daghan-daghan gyud ang wato nun. So das papadari luto gabi era ni nas nanay. May gagaw na wa ante. Naghimo og lamaw. Lamaw. Nagtakos og kuan pangluto dai sa pangatakon mus nanay. Na si Arts. Busy. Ini. Busy pa sila. So, human namin prepare. Tara. Pero may kamurakuan man. So, swerte-swerte ramon tong muan ni Guna. Di makadawa tong mawahi. Pasensya na ka to mo. ISO certified, maker of world-class quality pride detergents. Kaon. Namatay si Jesu Kristo dito sa Kalbaryo. Aron Manag mga G. Kami rin mauwaw kay maminan hi mga tao. Di sila ganahan sila mukaw karne. Pista mo ron mayo. Gublog. Na, mara ni, way na nabo lagi. Busog na si Ricardo, buong na mga high blood nagtao ron kay mayo man. Watuwat pina. Wa jud mo niyan eh. Nabuong na to sila, gisumuhan na si Gus Karne siguro. Umanag pa ka, Jay! Baholo ko. Hi guys. Salamat. Lag ne. Ogaok. Isang gyapon bas bakang. Ako yung balto. Pajunga to. Ano na gilikod. Wala. Na. Gimana ko? Di mo, bala mo. Ingong do katong nga ra. Awa. Grabe ka, way just tahu sa mo. Ako na yung manawag na yung pangat ko. Ay, gira. Ano mo? Oh. Cinco naman eh. Balik 20. Dawa din mo ron. Guys. Mention lang ni kumana, vlog na. I-mention na. Kalara? Ha? Kalara? Like. Naman, may rado na tama. Tayo po na yan, style lang. Manda mo. Iyas tuwas ni no, pungot na ko. Kaya mo yan eh. Iyas tuwas na ni. Ha? Oy! Hey! I'm here! What's up, yo? Napungot. Iyas tuwas ni no? Mama. Napili nila. Iyas tuwas. Red Lauro. Oh! Yang mama. Ano?
Ano ba yung mo? Bang ano? Pagilong ba? Ano? Grabe na mga ba? Bilhin sila eh. Ay. Vlog yan. Ano pala mag... Eh, Master! Master! Gol! Gol! Tumpay vlog, dera. Dera, Master ya, inom tanong me. Ano ya? Kanina mo ligo senior na senior. Check time check. Alas 2. Tira gyapon. Time check nih, time check. Bupate gyapon.